gi-share po sa F nga gi-define nila ang love more on feeling lang ba. Kanang pagbati lang. Ay nahigugma sila kay gigwapahan sila, matahom kaayo o gigwapuhan ba. Nahigugma sila kay maayo kaayog batasan. O hinana ba. Nga nagdepende sa kaayo o nagdepende sa beauty nga makita o nabati mo nang nahigugma sila. So more on feeling lang ba, more on emotion. So sa laktod, gi-define nila ang love sa by emotion. Di ba? Nga nahigugma ko ana niya kay gwapa kay siya, nindot kay siya tanawon. Ang uban pod kun dili sa naong iibase sa pagkanang batasan. Nahigugma ko ana niya kay ganahan kuan natandog ko siyang batasan buutan kay siya nako. Na true feeling, emotion, no? Pero sa akong nakatunan gud kining magduki-dukitaan ng mga sinulat sa mga santos kung Lives of the Saints. Akong i-recommend ninyo ng pagbasa ng mga libro sa mga santos, Lives of the Saints. Sagaran in English mo na niya, lagsaon ra kayong dunay binisaya nga hubad ana. Kay sa pagbasa-basa nako sa libro sa mga santos, mo na nakonklusyonan nako sa ilang definition sa gugma. Nga ang gugma day kuno kung magkaanam kalaw mang imong pagtuo sa Ginoo mo lapas na siya mo lagbas na siya nga dili ra diha rataman sa kanang mga emosyon nga ibase na to ang gugma. Nga mahulog gali nga dili na pinaagi sa emosyon ang atong gugma. Ngano man kuno kay sa ako gung nasabtan kung ibase na to ang gugma diha sa pagbati o diha sa makita nga nahigugma ta tungod kay gwapa o nahigugma ta tungod kay lami kay siyang batasan nindot kay iyang batasan. Pananglit man gud ang questionable gud diha dayon ang question mark mo tumaw dayon pag mawala na kuno pananglit minyo ka din imong asawa mo usab na iyang batasan o maminyo na mo. Murag ng baldita na o dili na di na kaayo mang kuan maakatar sa iyang kaugalingon. Sa laktod na usab ang iyang batasan. Nakaroon unsa man dayon na imong gugma dayon, kumusta naman na imong gugma kung nausab ang batasan sa imong partner? Posibleng mawala biya imong gugma, mangita na pug kaglain, di ba? Humo na diferensyang nakita nako nga sa gugma ibase lang sa kanang emosyon. Lahi man ang gugma nga Dios nun, bahala pagkag naunsa na kadiha na maot na imong batasan mahigugma man gyud gihapon ta. Di ba? Forever man na kay God is forever. Mo nagibasa bitaw nako ning 1 Juan 4:7 ug 8 nga giingon diri ang wala mahigugma sa iyang isikata wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma man. So ang God gali definition na ng God is love. Unya, yung kay God is love, wa man ay sinugdanan ni katapusan na sa Salmo 90:1 ngadto sa 2 nga ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Sa ato pa kay giingon man sa 1 Juan 4:8 nga ang Dios gugma, sa ato pa ang tinuod nga gugma way sinugdanan ni katapusan. So kung ang atong gugma kuno mapalong, dili kuno na siya tinuod nga gugma. Amo na nga kung ang atong gugma ibase lang sa makita o sa batasan o si base lang sa emosyon, delikadong gugma na to na muwala gyud mo nang manguyab na lang din taglain, di ba? Makasala na dahin ta. Unay siya kanabang dili maayo o negative anang gugma nga ibase sa makita o sumabati. Unang ako gusto ko mabasa mo sa mga libro sa mga santos kay ilang gi-define ang gugma sa lapas gyud. Munang niingon ko sa Facebook nga true love is beyond human emotions. Yung daghan kay nag-like sa tupas lang nakasabot sila sa buot na ako ipasabot. Thank you kay ninyo sa mga nag-like. Muna mo po niya akong gitun-an ron. Mo bitaw pasalamat ko sa Ginoo nga sa among relasyon sa akong asawa. Nilig-on og maayo ni samot kalig-on bisag naggadugay nami kay kini akong gitamdan mo ni gitun-an ako nga gugma kanang gugma nga dili ibase sa makita o sumabati kun dili gugma nga kanang Dios way sinugdanan ni katapusan kanang matuman ba ng mga pamulong sa mga santos ba nga kanang to love the unlovable.
Nga kanang pakigugma sa murag paminaw nimo dili ang higugmaon kay kuan maot kay batasan bisan pagalig palahubog imong partner babae ka. Pakigugma gyapon ka kay imo man ang bana. Mo akatarag hapon ka bisag nagkalisod na ka di na kay musuko pagalig. Nig-uli kay hubog kay nga tanan dayon. Ngita pa ikaw pa mangisog pa kay sa may kuan kalungag na ka. O sa may sudan. Oo. Na di ka kabalo mahigugma na kay maot nagbatasan imong bana. Naputol. Basig mangita po gaglain. Kasa din ka. Na? Pero lisod lagi kayo na. Unsaon taman mo man yun ay gugma kung atong tugkaron ng Diyos. Pero I tell you mga higala, no, doon na to'y usa ka asawa nga nindot kayo yung ihemplong ipakita. Ako'y nabasa ani sa basahon gyapon sa mga santos. Usa ka asawa nga matinud-anon kay siyang bana bisag iyang bana palahubog. Kay balo mo akong lakturon ha kay taas kayong istorya. Dili lang ko mo istorya daghan basta huna-huna lang ninyo no. Usa ka banang palahubog. Then iyang asawa buutan. Then wala giniya bulagi ang iyang banang palahubog. Then dili po niya di kaniya kasukaan. O iyang giamuma pero huna aragon ninyo na pero niabot ang panahon nga nangayog pasaylo ang bana natandog sa kabuutan sa iyang asawa o di bisag di na ako na i-detalye ang istorya makahibalo mo makahimo mong istorya ana nahitabo gina nga kanang giingon ni Saint Paul ya sa Book of Romans nga overcome evil with good nga ang kadautan ba balusan nimo kaayo dili nimo balusan pud og kanang dautan. Posible diay nga matandog ang mga daotan pinagis pagbuhat na tugmaayo. Mo po ni akong gipraktisan yun. Nga atong buntugon ang daotan pinagis pagbuhat tugmaayo. Kay kung ang daotan balusan na tug daotan, haling na nagkalayo. Tanawa ko ng dapit diya sa mga naso diin. Sige lang gagira kay ang hatred wa man di man walaon. Ang hatred balusan man pug hatred. Hatred sige kasamok, di ba? Nagali na salida ni Jet Li ana nindot kayo. Kita mo atong salida niya nga about hatred. Ingon ganito, hatred begets hatred. O kanang mag-hate ka, imong ipairal ng mag-hate ka kay nasuko ka ng tawhana kay gipatay imong pamilya unsa-unsa dia imong ni ipaturatoy na imong hatred. Wagi ka undangan ng hatred. Manganak pa nagkuan hatred. Pero kung mangita kag laing espirituhanong paagi, balusan nimo nagkaayo, posible pa ang hatred mawala, matandog, malukmay o makikiusan nimo. Nanay tekstos Biblia na Proverbs 16:7 nga when a man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. So binisaya pa kun ang paagi kunos tao makapahimot sa Ginoo, mahimon niya nga ang iyang makakaaway makighiusan na kaniya. Nindot kay na ako na ako'y na basang istorya na nga tinuod yun na. O mo to nga ang katugong banagod nga palahubog natandog siya sa kabuutan siyang asawa kay bisag unsa niya kamaot sa iyang batasan gipakita siyang asawa buutan ra man iyang asawa mulungag mupakaon niya mulabas iyang biste nadugay natandog siya. Naunsa man ko nagkapamalandong siya naunsa pagkabuangay yung kay nako pagkabuutan sa akong asawa nila ko pagkasukan kay akong sus natandog siya sa kabuutan siyang asawa mo na nga sa laktod nag-usab siya. Amo na yung example ng overcome evil with good. Na kung ang maong asawa ang iyang gugma sa iyang bana gibasi pa niya sa pagbati nga di na kunin mo may gugma kay palahubog ka. Mangita na paguglain na di naunsa man di naguba ang kaminyoan mo ng divorce. Na mo gusto ng divorce kay kalayo na kuno ang kuan kinabuhi nganong mag-ipon pa man. Di man ta na mo abot ana kung gamito na to atong Christian principle. Nang mo di kita maharlok mo pakita gyud sa tinuod nga Kristiyanos ba nga kinaiya. Nga bisag unsa ka dautan dili maayog batasan sa atong partner pantungod sa atong gugma sa Ginoo sa iyang balaod.
mangita gitag pinakamaayong pamaagi unsaon nato pagbuntog anang kadautan sa atong partner. O ayaw ng dautan balusag dautan. Ang dautan balusag maayo. O overcome evil with good. O tested yun ang mga higala. Ayan nyo kalimti, Proverbs 16:7. When a man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. Unang paagi kuno sa tao makapahimo sa Ginoo, mahimo niya nga iyang mga kaaway makikiusa na niya. Nindot kay na. Gusto na kuning dalon puning mensahe ani sa ang kuan diri atong gobyerno diri sa Dipolog, ang probinsya o ang city. Nga matud pa nila kuan kanang unsa na mura kunog iring kuno kay dili naghigala ni mga amigo. Okay magbalusaday man, di ba? Intag makuha nila mensahe ani nga kung nang usa gali mo pataas, ang usa dili unta. Nga ang usa mo gamit sa strategy kanang gitudlo sa Ginoo. Kay I'm very sure mo unite yun ang atong province ug atong syudad. Una ang mensahe na to nga ang tinuod nga gugma beyond na siya human emotions. Ay yung ibase ra gyud sa pagbati. Although tao ta mo pakita tag maayo, apan ayaw expect nga ang imong isig ka tawo mabuhat og maayo nimo kay kung mag-expect kag kanang ang imong isig ka tawo mabuhat og maayo panalitan dili maguo lang ka. Pero kung more kuan ka kanang unsa imong buhaton nga maayo para sa imong isig ka tawo mo gyud na imong himuon, dili ka mag-expect nga balusan ka. Ikaw may mag-boost mo ko galingon. Malipay ang Ginoo ana. O dili pa ka maproblema nga no kay wa man ka magpaabot og lipayon ka sa imong isig ka tawo kundi maglilipay ra man gyud imong huna nga ang imong huna nga kinahanglan mulipay ko sa akong isig ka tawo. Bahala nagdili sila mulipay nako. Nindot kay basahan ninyo na kanang kung mo-access mo sa akong website veritas899.weebly.com, i-click ninyo ng kanang statement mga pulong ni Saint Francis o ni Mother Teresa. Nindot kay na ilang poem kana ilang mga pamulong. Katong prayer ni Saint Francis nindot kay haom kayo. Usas gisgutan niya nga iyang giampos Ginoo ba nga siya mahimong mo tig-comfort dili kay siya mo i-comfort. Tagaman na og kuan na og kanang anyway ni Mother Teresa na sa akong website. Makakuha mo pagtulunan na. Muna akong gihimong technique pod karon nga akong gitun-an. Nga kanang dili magpaabot og kana bang lipayon tas ubang tao. Ito bang asawa o sa atong amigo, di ta magpaabot. Ang ato focus ra gyud ta nga kita may mulibay. Kung magpaabot ta og dili sila mohatag, mag-uulang ka. Pero kung magunahon na kag serbisyo ra gyud, ikaw may mulipay, di mo ka mag-uul nga naman. Ngano, wa man kang gapaabot nga mo kanang lipayon ka. Og lipayon ka di okay, salamat sa Ginoo, di lang ta mapaabot. Kay og dili sila mohatag, mag-uul man ta. Di ba mo na ang technique sa atong pagtuo manghigala? Una siyang kanang atong statement din sa Facebook, love is beyond human emotions. Budi pasabot ana dili nato ibase ang gugma diha sa pagbati nato o sa dagway kay kung mawala na ang katahom kay matigulang man gyud ang atong partner, dili na magwapa, dili na gwapo, di na din ta mahigugma, di ba? O kung akong ibase nato sa pananaw. Pero kung ibase nato tong gugma sa matas Ginoo pagkaninduta kay mga higala, mahimog yung walay sinugdanan ni katapusan. Salmo 91:2. Ang Dios walay sinugdanan ni katapusan. 1 Juan 4:7. Ang Dios gugma. So wa gyud ay kausaban. Wa gyud katapusan gyud ang tinuod nga gugma. Forever. So kung kanang imong gugma diha sa imong asawa, sa imong banaw, sa imong partner ba uyab ba nimo, wa gali na siya katapusan o murag siguro pasado na ta sa atong pagtuo ana. Pero kung ato galing gugma murag mo hinay, murag mo kulangan, murag magsaka kanaog, murag kulang pa ta ana. Oo. Kayo anig saka din mo naog, din mo hulog, din mo wala gyud. Murag dili gina siya mao ang tinuod nga gugma.